everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ako din gipakigkitaan si JC. Kumusta siya? Murag, dili gid mamatay. Buhing dako. Labing maayo, Miss Bibs. Nabuhi siya. Kay kuno galing. May kalambigitan siya sa kamatayon ni Nanay Mikay. Bayra niyang tanan. Mabilanggo si Franco. Og labaw sa tanan. Dili na siya papahuwayon sa iyang tanlak. Ano, Miss Bibs? Hamukon siya sa kalag ni ng Mikay. Unsa? Yes, Franco. Hamukon siya sa kalag ni ng Mikay. O, ano nakasulti ka na? Gipakigsultihan ko siya nga gipadamgo kasi imong nanay. Og nitog anak imong nanay. Nga wa siya maghikog. Kung dili gipatay siya. Imo siyang gisultihan? Yes, Franco. Unsa iyang reaksyon? Akong giobserbaran. Sa tanaw nako, murag doon na gid siya kalisang. Mao ba? O, Franco. Doon na gid siya kalisang. Og, mihangyo siya nako nga dili lang ko si Ikiha. Misugot ka ba? Never nga mosugot ko, Franco. Kay Ikiha ginako siya. Gilihok na sa kong abogada nga si Attorney Maria Lourdes Padayos. Unsa pa'y dugang niyang reaksyon? Gipangutan ako siya. Kalabot sa nahitabo ni ng Mikay. Pero buhi kig bakak. Gisultihan mo ba, Miss Bibs? Nga tunay na litok. O ang pangalan, Buschisi. Uwa, Franco. Gusto na ko magkagawas din ni Miss Bibs. Kung mo na mong tinguha, mausa na gusto na ako nga makagawas ka na. Unsa man? Dili pa tamang lakaw? Papaliw na bayatan ni Miss Babes. Kadiyot lang, balikon ako. Ha? Balikon nimo? Asa? Sa kwarto ni Franco. Ano man? Mao lang, dili lang ka. Kuyugan di ka, uy. Dali. Pag-ilis na. Doon ako gidani mong ilisan. Ayaw lang, Miss Bibs. Okay ra ni. Uy, bulingon na ka na imong gisulo, Franco. Maong kinahanglan nga mag-ilis ka. Kaan kining migawas ra ba si Chris o Andy? Oh, nigawas na bitaw nga naman di ay. Sila unta to'y makatabang makailis ko. Ako di ay. Ikaw? Ako. Makahimo man ko ba? Ngano? Nagtuo kag dili ko ka maumuilis ni mong sinina? Ayaw lang, Miss Bibs. Ngarutaw ikay mo ilis na ko. Ayaw. Franco, tinipsing ra ni sa imong nahimo nako. Kinabuhi ang imong gitahan tungod nako. Miss Bibs. Ilisan ti ka. Ni Arvay dextrose na ko. Kasimpol ra ana uy. Ang dextrose ipalusot lang na sa abaga sa t-shirt. Total, dako man sa ning imong t-shirt. Mulusot ra mang dextrose ani. Ato lang hinayon kay matandog ko niya ang imong samad. Uy, imong gilili di ha? Dili na musod? Sakit, bes dughan ko eh. Oh, ngano? Tanawa, lili, dali. Be. Ihubo ni Miss Babes ang sinina ni Franco. Ug iyang iilisan. O siya pagsabot ni mo, anak. Ingon sa nikahi ang kasing-kasing ko. Ingon sila discourage na ko. Na-discourage ko na akong kahimtang. Kung sa ibot ng ipasabot, Huwag ko'y swerte na akong gibati. parehas ta.
Patyon ko baka kaning pagbati, ah? Chris? Oh, Parts Andy! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kaya ni mo? Ahak ba yung kayong tangoy? Suwayan ko baka pikas ang bahin sa kong kinabuhi sa... Parts Andy? Oh, ano ka? Napahiyo man ka? Iyabag na tingali ko. Parts, nayabag ka sa pagbating uway katumanan? Nganong mag-antos mo kaning pagbati, ah, part? Ano di ay, ikaw ra? Nga duha man ta? Kung mo na, pakungon na itong mga o. Aron mauyog atong utok. Nga mo ay nagmando sa atong kasing-kasing. Gi, Mayo ka ha? suwayan na to, bi. Oh, Aray! sabaw, eh. Unsa to? Akong nalingian sila si Andy o Chris. Abli ang importante. Abli maggamay. Ano to sila? Gawson sa nako. Total, nahuman naman kag-ilis. Oh, salamat ha. Gawson sa nako ha. Unya, mo diretso na lang di kog palit o gapas o alcohol nimo. Ingon man tissue o wet wipes. Biyaan taon na ka. Miss Babes. Ay, tuo di ay. Oh. Kung gusto kang mo inom og tubig, di arang mineral water, okay? Salamat. Ay, kadiyot. Tan-aon sa di una nako ang oras sa pagtumar sa imong tambal. Duha pa ka oras, Miss Babes. Una ko makatumar. So, okay pa di ay. Dili man sa ko magdugay. Okay, Miss Babes. Matuwag lang una ko kay katulgon ko. Sige. Katuog na lang sa Franco. Sige, kay mo ipikton sa tambal nga akong itumar. Katuog lang sa... Kung makatuog ka na, una pa kumulakaw. Oh? Ibaw ka? Nakapagawas na ko sa akong pagbahay kang Franco. Mo ba? Pero wagi bili para niya ang akong mga sakripisyo. Alayo ra gyud sa tinuod nga hatagan niya bili ang akong pagbati. Okay. Surrender na ko. Dili ba sa dalim no nga bisa kung saan na itong pagkita o pagpangga pero dili mahatagan og bili. Kana bang nag-expect ka og bawsan og pagpangga pero dili madawat sa ilang konsensya. Apir, bi. Appear. Appear. Ano magkapaton man kong kasing-kasing nga mahuyang. Uy, Ug ngano nakabaton kung kasing-kasing nga dili huyang. Apan wag gihapoy katumanan. may pano? Ato nang ipahungaw ang atong mga pagbati. Kining atong mga failures. Ay, ita. Ay, si Miss Babes, ikawas. Niya sa paingon na to. Chris, pwede kuyugan ko nimo? Ha? Sure. Asa man ta? May paliton lang ko. Okay ra? Andi pa. Biyaan taon na ka ha? Kuyugan sana ako si Miss Babes. Sige. Go. Okay. Sudlo na ko sa Franco. Franco. Gusto Franco? Ipatugtog diha. Hindi. Mayo kay niya ka. Tanaw na ko, no? Pinangga na ikang Miss Babes. Saman, nagdako na mo? Nasayop ka. Bungol ka? Wa ka makadungog sa kong hangyo ni mo. Si Miss Babes ang akong kalipay. Wa ko mangilog sa imong kalipay, Andy. Wa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.